Pasakot ug pasidungog ang nagkadiiyang programa sa GMA Regional TV sa Gipahigayong Anak TV Awards 2019. Si Chelo Valiana sa detalye. GMA Regional TV Balitang Amiana. GMA Regional TV 1 Mindanao. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Subling giila ang GMA Regional TV Balitang Amianan, GMA Regional TV 1 Mindanao, GMA Regional TV 1 Western Visayas ug ang biyaheng Duterte. Gihatagan sabog pasidungog ang mga special live coverage sa GMA Regional TV. Pit Senior, the GMA Regional TV Balitang Bisdak Special Live Coverage. Halabira, the GMA Regional TV 1 Western Visayas, Dinagyang Festival Special Coverage. Kapuso sa Kadayawan, the GMA Regional TV 1 Mindanao Special Coverage. Ug ang kapuso sa Panagbenga, the GMA Regional TV Balitang Amianan Special Live Coverage. Gawas sa mga mahinungdanong impormasyon ug mga preskong balita sa riyon, prioridad sab sa GMA Regional TV nga magdalit og programa alang sa mga bata. Mga programa nga kakuhaan ug pagtulunan ug muhulma sa kaalam ug batasan sa kabataan. Pamatuod sa niini ang advokasya sa GMA Regional TV nga importante ang mga lokal nga mga balita. Local news matters. On behalf of GMA Regional TV, nagpapasalamat tayo sa Anak TV Inc. for giving us this seal of Anak TV. This is our third year that we've been receiving this seal. Ako'y talagang nagagalak sapagkat yung ating mga newscast, na-elevate na natin, na-elevate natin to the next level of giving quality content